Advance happy birthday, Ate Bisdak. This is the way I celebrate my birthday. Happy birthday But advance. to Helen. When nag-birthday dire, kitagaan ko cake. Siyempre, month of July man ko, mao na ni akong advance. Katulo akong luha, oy. Mao na yung feelings na kanang birthday ka unya gihiwaan ra kag cake. Happy birthday to Kasama ko. Harry. Kasama ko. Harry and Harry. Harry. Harold and Harry. It's my son, Sahada. Kuyog na ako kay kantahan ko niya, makatulog mo na itong luhaan ni, no. Birthday ni mo, nalayo ka sa imong pamilya ba? Alam mo yung cake ni amo? Palit naman ta kung ano niya. Yeah. She's singing happy birthday to me. Thank you, Sada. Ano lang ang Bakit kung ko ingon na ani kalami ba, oy? Katulo jud atong luha ani, no. Nang OFW ka na ingon ani. Pero na joy amo na makahibaw sa imong birthday. Kaya syempre nagkapot jud sa imong passport. Palitan jud ka, pero hindi ko mo kuan, hindi lang jud ko mo mangandoy aning birthday kay wa man sa akong vocabulary ba. Sukad sa akong paghimugso sa kalibutan, wa mo kong birthday ni mama, oy. Inti sa hada, when had the birthday inti? When? Kalas? خلاص. ما في حد سوي ما تمني ما شفنا. Ah. Hindi na lang jud may mga ngandoy og birthday kay pag birthday kuno niya sa ako kuyog, wa ko siya palitig kay. Makaluha man ta ani ko ano, eh. Dollar. I'm sad because my birthday finished. Hindi lang. May lang lawas. Okay ra. Butangan po ko cake sa akong kuyog. Happy birthday myself. Bye. May makaluha na ako.